Nianapod ko inyong teacher Ann sa una nga grado. Araling Panlipunan, ikatulo nga quarter, module 2. Ang palibot o ang akong pagtuon. Milk-based. Layunin. Nasasabi ang epekto ng pisikal na kapaligiran sa sariling pag-aaral. Hibalo ikini. Imong matun-an o mahibaluan ang mga epekto sa pisikal nga palibot sa kaugalingong pagtuon. Mahinungdanon kini nga imong tun-an aron hingpit ang imong kahibalo sa mga sitwasyon nga makahatag og negatibong epekto sa imong pagtuon. Og aron usab masolusyonan ang mga problema sa palibot nga mamahimong babag sa imong pagtuon. Karong adlaw magkat-on kita ang epekto sa palibot sa akong pagtuon. Pero haya ta magsugod ato sang balikan ang mga natun-an niaging semana. Sige daw bi, tubaga ang mga gipangayo nga impormasyon may tungod sa imong eskwelahan. Unsa man ang inyong school ID? Sakto ka ha? Tanaw na to. Sakto! Ang akong school ID ay 127960. Unsa man pod ang ngalan sa atong eskwelahan? Sakto! Bonbon Elementary School. Unsa man ang imong grado o imong section? Sakto gihapon. Grade 1 Sampaguita. Ngalan sa imong maestra? Wow! Sakto gihapon. Ayaw baya limpi ang ngalan ni teacher ha? Asa man makita ang inyong eskwelahan o lokasyon ni ini? Sakto! Sa Bonbon, Cagayan de Oro City. Yes! Sakto tanan ang inyong tubag. Very good! O karon, tanawa ang video clip. Naa si teacher nagtudlo sa iyang mga estudyante. Unsa imong masulti sa iyang mga estudyante? Sakto! Naay naminaw na asay wala naminaw. Okay. Pila kabok estudyante ang naminaw? Naa pa ba? Idibuho ang lingin sa hulagway or circle the picture. Kana ba? Naa pa ba? Sakto ka inyong tubag? Tanaw na to. Sakto! Sakto gyapon. Pila usab ang wala naminaw? Idibo ang square sa hulagway. Kana ba? Naa pa ba? Sakto ka inyong mga tubag? Tanaw na to. Sakto! Sakto gyapon. Very good. Mga bata, tanawa ning mga lain-laing shapes. Naa ba diya atong nagamit nga shapes? Asa man ana? Sakto! Ang circle o ang square. Unsa may tawag ana nila? 2D or 3D?
2D or two-dimensional shapes? Ngano man? Sakto, kay kini flat ang figure. Kini, unsa may tawag ana nila? 3D? Sakto, kay solid shapes man na sila. Great job mga kids, kabalo na gid kayo mo. Mga bata, na ako'y pangutana. Kung anaa ka sa sulod sa mao nga classroom, unsa man ang imong buhaton? Magtabi o maminaw? Maghilom? Maminaw? Ngano man? Oo, sakto ang inyong mga tubag. Dapat gyud maminaw aron makakaton. Maminaw aron di makasab-an ni teacher. Isira ang baba samtang nag-istorya si teacher. Mga bata, maminaw kang teacher ha. Ang epekto sa palibot sa akong pagtuon. Unsa kaha ang buot ipasabot sa pulong nga epekto? Ang epekto nagpasabot sa resulta sa usa ka aksyon o buhat, sitwasyon o panghitabo. Pananglitan, wala nagtuon sa iyang leksyon si Ana, mao nga wala siya nakapasar sa test. Unsa man ang epekto? Ang epekto sa wala pagtuon ni Ana mao ang wala niya pagpasar sa test. Kat-uni kini. Tan-awa pag-ayo ang gipakita sa matag hulagway. Ipadayag pinaagi sa pagringin o pag-circle sa tibuok hulagway kung kini adunay maayo nga epekto o pagkahon o pag-square kung dili maayo ang epekto. Kini, maayo o dili maayo? Circle? Maayo? Sakto ka ha? Sakto! Maayo ang gibuhat sa mga bata, kay kabalo sila maglinya. Kini, maayo o dili maayo? Square? Dili maayo? Sakto ka ha? Sakto! Dili jud maayo ang gibuhat sa mga estudyante, kay nagsaba-saba sila o nagsinagbot. Kini, maayo o dili maayo? Circle? Maayo? Sakto ka ha? Sakto gyapon! Maayo ang gibuhat sa mga estudyante kay naghilom silang tanan. Og karon, susiya kining akong ipakita nga mga hulagway. Sa hulagway, imong makita nga ang ubang tinun-an o estudyante nagbanha o nag-istoryahanay. Samtang ang ubang estudyante seryoso nga naminaw sa ilang magtutudlo. Unsa man ang epekto ana? Ang epekto o resulta kung ang imong mga classmates magbanha o magtabi samtang ikaw nga gustong maminaw, mawad-an ka og focus sa imong gipaminaw kay ilang tingog mao ang imong madungog. Isip usa ka tinun-an
o estudyante kinahanglan nga magbaton og respeto dili lang sa maestra, sa classmates, kundili sa tanang tawo. Kini nga respeto mahatag pinaagi sa pagpaminaw sa imong maestra kung siya nagsulti o nagleksyon. Dili usab maayo nga magsaba-saba sulod sa klase kay makadisturbo kini sa imong mga classmates sa ilang pagpaminaw. Sa ani nga hulagway, imong makita nga ang matag estudyante seryoso nga naminaw sa ilang magtutudlo. Kini nagpakita og positibo nga epekto o resulta. Kung ikaw ug ang imong mga classmate seryoso nga maminaw sa inyong maestro, sigurado nga daghan ang inyong makatunan sa leksyon. Mga bata, ang pagpaminaw o pag-abil sa mga kalihukan sa klase makahatag og kaayuhan sa imong pagtuon. Ug karon, tan-awa og tun-i ang gipakita sa matag hulagway. Butangi og check ang kahon kung kini makahatag og maayo nga epekto sa pagtuon o X kung dili. Tan-aw nato be kung sakto ba inyong mga tubag. Number 1, maayo nga epekto. Sakto, kay hapsay ang palibot. Number 2, maayo nga epekto. Sakto gyapon, kay limpyo ang palibot. Number 3, dili maayo nga epekto. Sakto gyapon, kay gubot o banha ang classroom. Mga bata, ang kahimtang sa palibot adunay dakong epekto sa tagsa-tagsa nga pagtuon. Ang limpyo, hapsay o linaw nga palibot makapadali sa pagkat-on, samtang ang gubot, banha o hugaw nga palibot makahatag og babag sa pagkat-on o pagtuon. Mga bata, oras na ipagawas ang mga lapis o answer sheets sa araling panlipunan. Og tubaga ang buhata kini, tan-awa pag-ayo ang gipakita sa matag hulagway. Ipadayag pinaagi sa pagsulat og ME sulod sa kahon kung maayo ang epekto o DM kung dili maayo ang epekto. Tubaga usab ang naa sa ebalwasyon. Tan-awa og tun-i ang gipakita sa matag hulagway. Ipadayag ang epekto niini sa imong pagtuon pinaagi sa pagbutang og check sa kahon kung kini makahatag og maayo nga epekto sa pagkat-on o X kung dili makahatag og maayong epekto. Padayog tubaga ang mga buluhaton. Tan-awa og tun-i ang gipakita sa matag hulagway. Ipadayag ang epekto niini sa imong pagtuon pinaagi sa pagsulat sa letrang M sa linya kung kini makatabang sa pagkat-on o DM kung dili makatabang. Dinhinaw man ang atong pagtuon sa araling panlipunan. Ipadayon ang inyong pagpaningkamot sa pagtuon with Teacher Ann. Once again, this is Teacher Ann. Mary Ann Isyamit, a grade 1 teacher of Bonbon Elementary School. Thank you and bye-bye!